Pipila ka mga barangay sa Cagayan de Oro City, ilabi na katong mga ana sa low-lying areas ang gibaha tungod sa kusog nga ulan kagahapon. Dugang detalye sa report ni Cyril Chavez. Tungod sa kusog nga ulan nga nasinati sa tibok syudad kagahapong adlaw, paspas nga gibaha ang pipila ka mga kalsada ug mga barangay sa Cagayan de Oro City. Gani sa kuha nga video sa usa ka netizen sa Kauswaga National Highway, makita nga gitulak na sa motorista ang ilahang motor aron makatabok sa dalan nga napuno na sa tubig baha. Usa ang maong highway sa mga lugar nga dali bahaon labi pa kung sagunson ug kusog ang ulan. Samtang bisan pa man nga ana sa taas nga bahin, wala makalingkawas sa baha ang Barangay Lumbia proper nga hatod sa kusog nga ulan kagahapon. Ang dalan at bang sa Barangay Hall napuno na sa tubig baha. Hinungdan nga daghan ang natanggong. Labing naapektuhan sab ang mga sityo nga ana sa ubos sa bukid, sama na lamang sa sityo Lower Dulawon nga halos hawak ang tubig baha. Gani pinaspasay sab ang pag-abot sa mga personay sa CDRRMD aron masiguro nga walay residente nga malumos o kinabuhi nga maangin. Sumala pa sa pag-asa nga nasinati ang maong kusog nga ulan tungod sa localized thunderstorms ug intertropical convergence zone kon ITCZ. Lauman sab nga adunay mga kalit-kalit nga pag-ulan labi na sa hapon ug gabii. Kagahapong adlaw adunay na sinati nga kusog pagbunok sa ulan. Epekto sa intertropical convergence zone din ang low pressure area na paghapon sa may sidlakang dapit sa Virac, Canduanes. Ako si Cyril Chavez para sa One Mindanao.